Update sa amuhang vlog guys kay malagi na nami giasikaso nga importante nja mo ni resulta kang basyang guys aga amuhang kubo dari gitumbahan sa ang saging hapit ra ba na sa namunga May bunga na diya. ang hapit na tugsok na so wala tayo mahimo guys kay aghangin gikan sa ibabaw may galihang mga tanom dari guys kay na tabingan dihas kani wala ra maunsa na Iya, naghang mga tanom dari wala ra kay natabunan naman sila. Kaya na sang gilibod-libod guys ano. So na sang hawanan ron kay jaghang kana wa na sa matumba pero mga saging didto dai natumba so ay tangtang na sa mga utility. Medyo lagi passion fruit kay natabingan pud aning trapal. Wala pud siya matumba. Jagahang mga talong na guys na. Dako na sang gi. Itong mga saging bitaw nga nga tumba o na hapit na malata manit ang gipang fertilizer diha. Malata na siya fertilizer man na siya guys. So kuan ko ron guys kanang magbunot ko ron og lubi kay magbiko ko. May lami man ikaw nagbiko kay kuan uwan. Oh, okay ra mo diha mga nuknok? Ha? Okay ra mo diha? Okay mga ontaron. Nyawa pa kuno mo lanpod ning kuan. Hinungaw pa ni gabi grabe gusugan na gani. Hinungaw pa ni kaysa Surigao pa man kuno ning bagsak ang kuan. Hey guys, karon mo ko naka-update guys sa vlog kay malagi na nami na ko si kaso. So private man ni guys, di na to pwedeng i-upload sa tong pag-vlog. Wala ko si kaso. Nda awa guys oh. Grabing gusto gaghangin gabi pero salamat sa Ginoo kay wala jud mga tangtang ng mga buwak ba. Pero ag saging na tus likod na nga tumba. Ang mga buwak wala ka jud. Diya po naharalis diyang butangan dihag mga bato nga kanang landscape ng mga bato dihag kanang butangan na sa siminto niya bato kana ba para kasang atidaday na sa sud mga why kuan para dili lapok. Kaya nagtanong na ko diha og Bermuda pero wa man mo ayo ang Bermuda guys na ah. Ya sige pug agi-agihan man ang di jud mo kuan ang Bermuda pero dito nakita na kuan ang Bermuda guys na ayo. Yung pinaka-dispog ko guys nga wala maka-update lagi sa akong pag-vlog dani sa YouTube. Diya sayang man pud dili nato uploadan. Karon guys kay wala mo kaagi ko ibuhat kay kuan. Kanang bagdo lagi nga na diya. Karon si manahapon wa pud ko nakaluto lagi guys kay nani ko i-asikaso. Sa kuan lagi na ako i-asikaso guys sa anang wala tay luto ko di sa kasimana siguro magluto ko nagka-Lunes po ho nagmaadto panahon inja kanang malagi na nagsakit lagi pud mi ako gilantan dan apa ko ubuhan tud karon guys mauwaw pud tag maninda tagad to guys mo hagalkal niya tong ubo nga murag boto nga murag kill ako na dalugdog nga mo hagakak itong mauwaw ko usahay akong lungsod guys mauwaw ko anas mga jeep bitaw nga mo palit maglagapak ning atahang ubo ba. Lain na ho bugas kay murag bulagapak ba nga mo na-play mga nakuan ba. Pero kay mo lagi nagainom kog kuan kanang luya og kuan. Salamat kay kadto sa nag-send og kuan siguro nakakita sila sang video nga gipagsakit mi pang-ubo mi diha sa Germany. Salamat kadto nimo guaps kay nag-send siya og kanang walay ko na among buhaton to nga na luya nga na. Pero sa una naman ang gibuhat mga oregano nga na. Salamat kadto kay concern po sila ba nga ano maadyo lagi pud ni. Salamat pud kadto ko ni Mambi kay di pud tungod ni Mambi lagi nga ni karon kabagyo ni guys pero aron namong guwa. Aron guwa na namo rong panahon na og magbagyo sa kato among bahay bitaw nga amakan.
Siguro jud kadto to kay labi nag tung gabi nga arang siga kadug hangin. Ag hangin magtaghoy yun ni ko na mura naman siya og kanang udit mga nga na ba pero ibabaw ba pero gikan sa ibabaw ang hangin mo to mga saging na guys na nga tumba. Unja kay kanina kita dari di man kaadyo kay natabunan diha yan ang bahay tud na dako. Murag di kaadyo makasud dari ag hangin. So salamat sa Ginoo kay wala ra did nila. Dari napita likod sa makakuan kay gikan lagi sa babaw ang hangin. Ang delikado guys kanang hangin gikan sa dagat ang kanong dari kay mao nay kuan kanang kuan dilagahang tanom. Nya kaning gitabunan dari guys kay mga speaker man ni sa kuan gitabunan lang ni di trapal na kay kuan lagi. Unja mo lagi na mag-uumad jud ta guys basta kuan nang lispad na ko guys kay grabing tugnawa. Kanang mag-uumad jud ko guys kay pag ingon pa nila nga suspendin na gi kuan man dadon wa man palargaha dadon ang mga sakyan ng dagat manang si Crystal wa din makauli. Ganahan lagi ta ko nga paulion tanhas Crystal kay wala lagi na ganahan ko nga mag-usa mi dari kuan man wa jud ko kato gabi guys. Nya kay si Crystal kay murag sa duman siya na to mga 11 gabi ning sugod man og hangin manang ako sikog miss call sikog tawag wa jud Crystal nga tibag manang di ko makatug sige na kung ampos Ginoo Lord din taon panalit din taon ng anak didto kay hanggi kagawan magud didto guys kay sa boarding house na ida kong kahoy nagdungaw sa jahang kwarto duha ka kahoy na nailubi og kahoy so katong tulo ka kwarto didto gatapad makuan to siya simbako og kuan pero di pud kadyo ang lugar sa boarding house ni Crystal murag di pud kadyo mo sud ang hangin kay napalibutan mo pud sa nagtong mga building. Manawag ko karon sa nga okay raman kay murag di gali sa makaybaw nga nay hangin bisag ni hangin kay kuan nay mga building lagi dadto dili ka duma kuan bang hangin sa ilaha kay nay mga dag nga building ba nakatago. Pero ang kuan lang jud kanang ipo-ipo ba anja simba ko ana ba na may mga ipo-ipo kanang tujuk-tujuk nga hangin. Kay natinga ko dadto sa ning gawas ko dadto ganiha guys kay ang mga saging jud nga gatapok tapok tong saging pero giharos jud ba na tumba jud silang tulo ka saging. So maro to guys kanang ni-update ra pug gamay ja pag amping og ampo tang tanan guys kay grabe jud ron kanang wa palay kuno mulan pul dari sa Cebu ang bagjo lagi mo ngit-ngit kadto. Ja karon tadtaod guys manawag bukon nila nanay kay sila nanay si tatay to aman sa Valencia. Ganiha ay gahapon mo tawag ang guys pero sulang ang internet dari sa amoa grabing kahinay bisag karon ang kahinay hinay kadong internet basta na mga uwan-uwan ba maglisod kag upload kay kuan hinay kadong internet diya kay naman sila papaidi dari diya ang mga mingming guys sige kuan na mo ngit-ngit ang mga mingming gipang tabunan ni papaidi ni Nicole awa guys so kay gipang tugnaw jud in taon sila na ay sus nagigakos in taon sila kaluoy nagigakos kay iyang duyan iordiran pa ni Nicole ni duyan kay pag ilang duyan man gud gi kit-kit nila di na tangtang ang kari po di bigat man kaini siya guys so gipang tugnaw sila karon kay magpuli na pud ning kuan guys kanang sapin kay kilabhan naman ton hadis ni agi kuan magpuli kog sapin kay dari man si papaidi na agi pahigda pahigda na sa nadari kay malagi na guys kanang 1 week na si papaidi lagi wala maka trabaho unja mara to guys kay kaluoy bali na kay og naiduyan na call ang duyan ano sa man mo abot kay luoy kayo silang duha nak dili tanawa. Luoy ka dun sila guys kay tugnaw. Tagaan ka sila ganang habol diri nak. Gitugnaw sila galing gibakutan ni ngani kay di man makasudag hangin dari guys so di gali mahibaw-an mo ni hangin. So mga guys salamat ka ni Ma'am B nga mga altar guys always manas dyan ay siga mahal santo ninyo diha unsa mo nito gabi guys kay gaunos man gipatabok na mo ag duha ka bata kay ito yung chat ko sa tiyan mga bata lagi dito sa pikas amo gipatabok dari na magipahigda sa
kwarto ni Mambi. So hanggi kuan bisa pinanahan yung supabid. Duha man ni sa kapom na. So dari na pa higda sila gabi. Unja moabot na guys ag kuan bid na mo siguro ugma maabot na kay nanawag man nga moabot na gahaya i-deliver na ta nila guys nagpagka Martes na kay wala gigasugod na dari uwan nya mabasa. So maadyo kuno panahon ugma i-deliver na atong bid. So ipamutang na mo ng mga bida na guys. Salamat jud kadyo kay malagi na kanang di mi kadyo ma paminaw lagi dari na namin sa sud. O kusog hangin sa gawas, kusog aguan pero kuan wala ra jud namo makuan ni mahiwawi nga nagauwan. So ang kwarto ni Crystal dari guys diyan man ni si Janggi tumba man ni diyan kuan. Diyan ni Janggi tumba kay ni order na sila og kana ingani bitaw guys ya dili mabira-bira ning kani ba kani bedsheet. Di ba? Hindi ka makadungog guys nga uwan. Hindi ka makadungog basta naka dari sa sud. Pero lami jud imong tugog, matugog jud ka, lami jud imong tugog kay kano man di man nimo mahibaw-an nga nag-unos ta sa gawas. Pero sa una guys ug tong amakan sus Ginoo ko magpinagong jud mig kuan ba magpinagong jud mig pangdekdek na sa mga bintana og pangtabil mga unsa diha. Kay nagpuli lagi ko dari guys sa kani haning tangtangon ron. Kay buinit na ang labahan. Napuli na pagkugusob. Agdarihan na sang gitangtang dia. Kay ato man dyan siyang giampingan kay tanang mga gamit tari guys sa dyan siyang giampingan. Kay po para di maguba ba. Ya lami ka jugtog mo hang mamingming oy. Diya magluto day ko ron guys suguan. Na ako'y gamay nga pilit ba. Luto ko pumaya. Mga mingming grabing lang tuog na si Papa Eddie na adre sa kwarto na mo na gilublira na niya og kuan ang nagidubli ni jag duha ka kuan ba duha ka pum gidubli na niya paayo pa na siya guys. So kuan ka ng marato ang vlog guys siguro ako ni update ninyo eh luwi pagkado ni mga mingming na agi pang tugnaw anang pakuanan ni Nicole ron og kuan sapin na medyo gali ganing kalma na guys ang uwan pinakadyo hindi na sa kadyo kusog ang hangin ba. Diya si Dante, luwi ka dyan na siya guys, kay wala naman si Hani. Kuha naman sa iya si Hani. Wala sige pangita ni Hani, siya nagilak. So, thank you for watching guys. Amping ug ampo tang tanan guys. See you my next video guys. Love you all.